Mga igsoon, kumusta? Tinuod ba ang gisulti nga kung mubasa lang ta sa Biblia atong masabtan ang tibuok kang gipasabot niini? Ang tubag, dili kana tinuod. Sumala pa sa sulat ni San Pedro sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 15 ngadto sa 16. Mao kini ang atong mabasa. Og isipa ang pagpailog sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod niini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Busa klaro og tin-aw mga igsuon nga sumala pa ni San Pedro ana ay sulat si San Pablo nga lisod sabton. Mao na hinungdan nga dili tinuod nga kung mubasa lang ta sa Biblia sigurado gyud nato kini nga masabtan. Kinahanglan kita og mopasabot niini. May the Almighty God bless us all.